Guys, mao na giagi na agian na gabi guys, grabe di lalim kadyo guys. Agamang na gisilungan, wa na jud mi gikasilungan guys, dadto mis among silingan ning bakwit kay agamang guys ang ugangan da naguba. Mao ni jang likod naguba agamang mga plato. Ipangpalid na nga buak. Nagud mi mga gamit da ni na nga buak mga plato ja. Nga hugmog mga bayler skilid dagang abuhan na hugmo. Ag karera magkadlo kan lubi wa jud magareng ag lubi. Ag bayad to guys sa silingan to nakuha na ang tumba. Ag mga tanang palibot dari wa nangagubag mga kuan. Pero salamat gapos Ginoo kay save me. Pero muna nalagi pod kay grabing tugnawa kadto kay ngan mikuthan na mi kay ring basaan na mo among mga sanina tanan basa tanan hargisig majugali kay nakasiguro ko dato ang ipangputos nga kuan guys ang ipangputos nga saninang liksi dag sus kalamrakas mao ni nangahog bungas lubi ag nangka nga natumba dagtos atubangan. Dari lagi mga gamit na mo, kaya nangabilin. Ang bugas, nga basa pag among bugas. Pait ka, Jo. Aguba, mauniksid sa among, kuhan guys, ang mga habol, mga sanina, nga basa. Agkawa, electric pan, basa. Ang itlog katuang pinalit, nga buak. Hindi, agamang pagkakan gabi wala may nakapanihapon na sayang ra. Karon sikat-sikat sa kinabuhi guys, karon pa di ko nakasuway nga ni na nga naguba. Ag-atop di na makatugan kay na grabing busluta mao ni dari sala guys sa kwarto. Mao ni siya. Arang ko na kadyo, arang paita kadyo. Hinta nga ag sila kas nanay dadto hilak na gud ko gabi guys sige rin ko sampit sa Ginoong kundangon na yung taon kay grabe hangin grabe guys kay mahimo kay Ginoo namin nagkuan dani wala niya mo kuan asa namin dani kapukuan para bagay taon may signal bisag gamay mga kuryente dari nangakuan na utol. Diha ra ka be kini lubi. Ilang kay na rin ta. Diha ra ka be ha, di mo gawas. Yung mga kuag mga lubi. Dagtumigis nga ba ito dagtumigabi ning bakwit. Hirutan ng atop nila guys. Unang darhin na ramamis kilid sa ilahang bahay kuan nagpasalipod arang tugnawan na ng gabi daghan ra bay mga bata pud silik-sir gyud siguro ang bukotas habol ang mga nangka nangahog saging guys wa naman may bugas guys kay grabing basaa man di man tabag dungag kay kalapok-lapok. Kanin naramang kuan saging nakakita mo may daris kuan nga tumba day pwede na makaon naman kaysa way makaon siguro ra nasliksi og itlog ag itlog pod sus arang sayangan nga buak ag uban sa katrim tatong pag-vlog na ha guys dapa may itlog nga nabilin daghan mamampoy na tigom namo mo share po ko daris na yung mga bata nga among bakwitan gabi dito mamining bakwit gabi luoy mga bata kay wala lagi pud sila bugas pud kay nga basa mo share lamang pud ko arang siguro untong mga bata dito kay daghan man sila kay luoy ko ba siliksihan ang mga panan dito gi taguan ug nga ni itlog among gideng agtanan kay arong ugis ug kuana pud mag-uwan nami makaeng itlog. Diyan na pa yung mga biskwit datong baby. Hatag lang po rin sa mga bata dari kay luoy.
Guys, kang amanggi kanang nay amanggi atep kare na ramang trapal palit kog 2 ka metros. Pasensya na jud nimo ma'am katong naghatag na magpangpalit aw pang negosyo tag barbecue ma'am. Nagamit jud mong kwarta ma'am kay ano man din milaing kuot og pangpalit og trapal kay mga mabasa man mi kuan. Di may kuag trapal kay to may buslutuan mo silib pud bag-uan diarabay bata siliksi. Mo na nga sara manggi kuhaan ma'am og pangpalit og trapal sa pagkaon pud nako kay kamang bugas na nabasa mag among bugas da di man pwede buwad kay kalapok-lapok. Yugasan na mo og hugasan pud musamot pud kay libog ka og tubig. Mo na ni na ko ang buslot da dapat daris kuan. Dapat wa ang karing kusina kadid kay nahurot og kaguba. Hurot man siya kaguba. Patig mga plato na mo. Wanay sud. Mauna raman ri. Ang naghanam ta itong mga plato. Palit na dahil tapuhon ma. Puhon nagnanay kwarta. Guba lagi na. Mahadlak na ko na rin mo tug kay wanay portahan. Anay ali. Mahadlok ya po kugtog ma. Dak ang abuhan da tiwod lang na. Ag mga kahoy nga mga natumba manggipang kahoy. Gitapok. Among gihayhayan na kana ra pang mga kahoy na natumba, puslan man pud na mamampod. Dag among pangkonsumo guys. Sa katong wa pa may bugas. Katong nabasa mang bugas mao diri magdengag ditso. May problema magsuwa kay may kapajas. Napay nangka. Napay butong. Dari may nagkuan guys, dari may naghaling dengag. Og langka og Guys, mao rig among gibakwitan guys kani nga bay. Way na nangawa nagmanga sin. Tara magbaying mama to Agpikas dadto. Buslot na to. apila ilubintran. Tarang luod sa pag-ila guys da guys. Isa po ni silas ning bakwit dari. Kaning baja day guys pag umangkon ning kuan. Pag umangkon ning mama ni Lister. Dani mi ning bakwit. Tanang parente lang naman ito naman. Karang luod sa pag-ila guys ta kay nakatak-tak mag mga kuan. Tak-tak ag. Di, simento. Hollow block. Hollow block. Pixie. Mga kahoy. Sakyan na nila guys, naguba. Kaya nadaugan na rin kahoy nga dako. I just a little girl. Ang luod ang mga bahay dari guys. Huwag man, nagpa-apil ang video. Grabe buwan mo Mario. Ang buwan mi. Tao. Iya. Wala na rin mi. Uy, abo. Luod ang ilang mga bahay guys Pati kuno pa dito sa Alicia ni ari mas parami dari guys ug si Jan kay giarhi mi kay lagi pa sa nanay. Muna na lagi pud mamo itong gabi una kay wa na may mga nang arang basaan na namo or may mga sanina, madugilis-liksik ang nasiptihag sanina. Mao siguro. Na ilang bahay ang luod Mga grabe mga lubi ang mga nangatigom lagi guys. Wala kay pao nga. Guys, darag bay guys sa katong mga bata bitong magatuas amo ang bahay ato ang bahay dito sila mama. Mao ni ilahang bahay nagguba pud. Way nagtigom. Lujag bahay nila along guys. Nagguba pud. Bye po ni si guys sa pag-umangko ni mama. Wa di natigom guys, puro hapa tanan na arang luod
Wa na gipuy antong diyang daga daring nabilin. Tumba man gati tanan. Bahay ni mo Kuya Tarok, tumba. Way natigom. Jumal, ay nga mo kabdi nga ano ning sin. Lamdag tanan na. Pero mo ang budget. Kita ra ko quality. Grabe nga ba ako guys. O yung udit, mauna yung gibilin no? Mauna yung gibilin. Natakot sa kalino. Wako di pangkit eh. Nakakatugi lupad. Ang tubig lubog gihapon. Murag po diri tuna. Remote lang ko ni sila sila ng kasanan eh. Lah, taram gana diri. Gusto bag tubig gana tara. Grabe nga ba Daday Miss Bay guys sa kuan guys, igsuon sa lula ni Lixian. Gaba pag ilaha. Uncam na long kinhason. Ito. Piso. Oo. Ang ujag bahay nila, uy. Samad-samad good meat yung pagbakwit na ma. Kawawa ang sanilas. Pero okay ra buhi mpud. Ya, labay me. Halo sa pagilang bahay, guys. Majugali kina nga buhig mga manok to ara badji ara ka. Himos ka adyo atibida dos Cabrera darag manok ting atang giistoryahan tis katong pay bagjut eh. Mao jud na tina. Dako anak na. Ano ka dagdag mata? Saging ko dabong. Naluojag mga saging nga dabong pagani. Pero kahumayan luoy pa na. Ano mo te kalapok te? Nga pilo. Dara tawat be kilapok. Uy, sama. Mao tug guys, igsuon sa lulang Lixian guys to guys. Gugma man guys. Nahugma guys. Na sila nagkatugan. Ang kutugas bagyo guys. Gaban-uban pag mga kuan mo ning mga bata agas nga hapit mga buntas mo tong gihatdag itlog. Lapo. Wa na yung mga sanilas na. Yung luod ja. Mga anod. Nga ano Kanal. yung sanilas. Patig amo nga wa. Hindi ko na bumalik. Yudag mga kahoy guys na. Kita na kog reservoirs ibabaw to ha. Hello ka guys, ang bahay kibagyo kusog. Apil na sila tayo isa. Ate Bidalos, darag manok tito ate. Ang puong kadyo te. Kita nyo kus personal te. Tagkunot, ara kakiyo tagkunot. Konday guys, nang pasalamat. Bisan mag-agian mig bagyo guys, nangagubag among gipangpuyan. Pasalamat gapon miss. Pasalamat gapon kus Ginoo kay wa minidya pasagdi. Na buhi gihapon mi labi nag-ang anak si Lixi nga grabing lisangan na gadid niya sige naghilak. Hey, perting basa alagi na mo. Salamat sa Ginoo guys nga na nabuhi pa mi itong adlawang adlos nagbagyo. Sikat-sikat sa ang kinabuhi 26 ang edad guys. Karon pa jud ko nakasuway nga ni. Ingat nga ko ana, grabe alas 5 man siguro to gasugod, human og alas
alauna, alas 2 na pagali hangtod alas 4 na pagsige pagyapog hangin ug kusog pero kinakasgan jud guys mga alas 7 to alas 8 to alas 10 grabe gajig hangin didto murag alimpos mura lagi gangeb ag juta inigkuan hangin mo nang pasalamat kay pungkos Ginoo nga buhi mi labi na sila sa nanay kay mga tiguwang naraba pero namang naguba kuno pagbay guys atos Alicia. Kanan apon man kamong gay dira. Ujag mga kahoy guys oh. Sud adlaw mga matay na ni sila. Kay grabig init duha ka adlaw. Street maginit. Saging nga matay. Wa nay makahimog suman ron inig ka Pasko. Oh, bitaw. Wa nay suman ron Pasko. Bilib kog na ah. Dali mo na si Kuan. Ala si Lixie. Dali. Pagdala ulit sa. Ujag mga saging. Oy, dani maminawag saging ni Mariano guys katong kinaunhan ng mga pilar. Dani ming saging ah. Daghan mo itong mga sagingan si dani na. Wa na, mao na ramen ni nga bilin. Mga ut-ut ang mga kahoy. Sa nga tumba. Naglakaw. Angat. Naluya di mga kahoy. Di na lagi saging. Kabulig. Mga bata na kahoy. Buang bakag. Tumba kahoy. Tarag mga lubi guys, sarang luoja. Patig mga kawayan to ha, nangatuwad. Lakaw be sunod be. Ba. Uburan pa ni Ninjo. Lami ra jud ubod sa lubi. Luojas mga lubi oh. Luoy ka din mga lubi mga sanga guys. Dira ka be. Huwag sa ngidang ka. Sana nga tumba, arang daghan naglubi man di ay. Dapat kajug mga bunga na. Kuhaan ko nun ng gamay na banisod. Siyangas mga lubi. Uy, may sud. Buang siya guys, buang. Patig mga kawayan. Tumba mo day tanan. Arang daghanam day lubi. Happy lagi. Happy man day mga lubi dani. Ano wa man ninyo pangwa ah? Bakit kayo ganyan? Ako kumutay. Dapat na rin interview agak kan. Nautan na siya mo. Oh, waman Ano, kami padulong? makaistorya sila dyan eh. Halni. Pag nga rin. Natutugay sila ni Minurare. Video ha. Sabi lagi na pandi ng ngayo. Manha. Dong nabuntas ka dong. Ah, yala. Butong lagi pangkaon. Sige. Kari na rin. Ayaw. Agad to ganila si Maya. Dudong oy. Ba? Hagba magana.